it's another beautiful day. O as you can see, kuan ta karon, dressed up ta karon because na ako'y adtuan karon. Anja ga make up ra po ko gamay. So maotro jetting na mo make up ano, murag ba hayag-hayag mo magwapo-gwapo po ginagmay. So isa po na sang way guys nga i-express ang ko galingon og stress gani ko aha na lamang ibaling sa pag makeup mag-makeup ko kay stress na gani maot na gani katong dagan sa kinabuhi maot pa katong naong so ko ana mats na wala og ma-stress ko og maot dagan sa kinabuhi mag-makeup ko kay rong bubintaha inig tanan na sa amin di kadyo ko mosamot o ka depress nga makakita ko sang naong nga mura tatig di madrawing madu nang tanan sa amin nga mura bubintaha pod gaan-gaan nagpamati. So by the way guys, thank you kaadyo sa mga ning palit sa itong perfume. May need to mention, daghan nagnamalit sa itong perfume gahapon. So, ready for pick up na ni si Ja sa rider nato. Jadapay for sleeping nga oils nga ning order. Wako kay bawo kinsay nag-order na naanay mga tracking number. So, ready for pick up na po dangatang for sleeping. Janapod tay kwan guys. Para sa labad sa o nga oil bitaw haplas baka na bitang usor nga nga na roll ra nga na. So kani si the organic ni si di para sa ban nga na chemical basi ni nagmusamot nila tag matay hindi kay gusto pang mabuhi mo magnunod-nud og banjos namatay na hinuong kay chemical man ginudnud so kani si is organic ra si mo nang ganahan po kumugamit pati stiri mo pagamit titiri kay di man magsilbig si tiri gamit tag mga chemical nga kay mo kirig injik samot. Mao na ni si guys ready for pick up na. So ako pod ready for pick up na po ni Undoy kay namin lakaw today. Wow, sementado na lagi. Mao pagkati paghaman sa mga youth fellowship guys, anja nagsabot ng Undoy nga mo to Miss Farm side sa higagaw kay mo palit mi og itlog sa pugo. So diyan nami guys, mo ni gid mga puguan, daghan ka adto din ng pugo sa kakulungan basta aran daghan na bawo pila ni libo-libo mong guro ni diyan na gid mga itlog daghan. Pero bago pa ko ning giharbisan guys, so magsige ni sila pangitlog kay aran daghan naman ni kadyo mga pugo sa sud. Ja na, presko pa dyan ni kadyo gikan pag dyan silang kunut ba nang agi ng itlog ilang bilahan, hani ba? Libag mo ko na nila. Ano man siguro silang kunut. Ag owner de dani guys, si gagaw ni Undoy si Giselle May Coret. Ano dai? Nan sama na mo ka lagi. Ano man eh? Panaklase sa taman. Ano mo ka oh? Pero mugahi pa na. Kaano? Wait, mugahi pa na. Mao pa ni pag itlog ni Ja. So, judo. So, 5 ka 3 tanan. So guys, mo na ni gamang gipalit guys, 4 ra tuho ka tray, but-buto ni Undoy, 4 ra ka tray. Ja, hamin nila dos bay ning uban, nagaban pud ang lutuon ron. Taranta na, abi nagna ni pagkaon. Murag tignaw simu-simu. Ilaron ka, manuka ka. Uban da daris ibabaw guys, kaya da iba kang nangisnak na. Napir mong buri tawag na ng sagbuta. Nangisnak nag ilahang baka. Agiray. Tanawan ninyo guys. Naukab kay nasangit man gud sang bag. Magkuot na nga na ba nabitik da rin nga nandyan langkat. Dar sakit ang tumoy. Naglima na inong kudanik na siya. Ano na pagtangtang. Tagpagi. Naglapo ada mis itlog kay kanan ba? Dry. Allah, laksing rin yung unong gani. Naukab na magdarhi. Ay tumoy na laman na.
sakit pag tungoy ka naman. Kita na kang kukuna. Mag-anang taman. Ano guys, mo guys. Hindi mo paglalim tang-tang. Kinaukab mo mo sila. Nasangit magbusang bag. Ito'y puot ba? Ano ba sila maukab na ni? Ano na. Aray, sakit agpikas kining pilit. Okay. Ayan, natang-tang na si Za. Nakuan mo gud ni nabangga. Hala, tanaw rin murajag na puti-puti. Ang putdang gamay. Hindi nga ba tapos ang kuko nga nabo. Pero medyo man pa rin naka-experience bito ko tagas. So, pero kuan, kung kumaan na dong tagas lagi, maglisod ko sa mga buhatunin. Salamat Ate Ellen sa pagpa-experience ni Manahog. Kapoy ko guys, kinamiyabas ko ganina, dahil ganihing kuha di ba? Iba na nagikaon. Duha na naman nabilin. Yeah. Jawa alaman hagi vlog ganyan na nagkabagod ko kay gahambin man ko sa itlog. Tang-tang nag-asa. Kare, sakitan mo gud kun dyan hatang-tangan og maukab na niya. Kung gaathon sakit. Murabog ko tinuod. Piki raman, so di jud magdugay kalami. Gawas jud tinuod nga itsura nga bija jud ka di jud madag tabon-tabon og unsa pa nang mga cosmetics. Daw ko anong bijaan sila. Gawas jud pagka bija. Luto na guys, saga mo ang imo manggi siradan. Naluto na agkuan. Luto nag itlog spugo. Sabihan na tadan. Init pa din eh. So, manetang is na karon. Pag-abri ko nag-usad eh. Lami raman yung pugo noon. Iyo mo gunig tubig kaya madali ra mapakpakan. Lami. Tanawan nito guys. Gagmay ra ni sa pero lami sa lasa kaysa sa itlog sa itik. Pero gagmay lagi po, mabulong po kag pinani. Bingi guys, wako kabantay ngit-ngit naman dahil sumuli na ko sa bahay. Dapo kay gida nga pugo nga kilaw kay gamay ra magilapo ang undoy ganina pang isnak-isnak ra ba. Wako kabantay ngit-ngit naman dahil. Ay, alas 6 ngit-ngit na. So see you later gabot sa bahay. Mao tay trabaho ang undoy guys, kuha hatod na kada adlaw. Hello everybody, diyan ako sa bahay. Ayo! Ayo, wabal kita oh. Mami, please. Bliss ka, ito sabi, sa rebot ang itlog de. Uy, abri mag-rate tang. Nabuing na ng rate. Baboy na day baboy. Nagkaya mo baboy. Bliss na bi. Bliss. Ayan na, bliss na. Ansa man na, mami? Itlog. Itlog na bugo na. Wa ko ning palit og pan kay bawal man na nimo. Ilaw. Lagi ha, magbaboy na eh. Gabriel. Ihaw niya, Gabriel lagi sang baboy. Ihaw. Ala. Tiyaw. Ay, sa'yo pinalit, ipuli. Masarap na ng bago. May palit kag baktin? Gipuli mo saan? Mo tanaw tawag baktin nga gipuli saad. Nganong gipatay magbaboy na eh? Gipaambitan? Sumad ni Manong. Ihaw di sila baboy dari. Batugay kay mot sinugba. Manghuling sa taga ba sinugba. Ang tiyaw yung galing huling dang. Mura magkagbukbot yukan dang. Ano tagan mo ka? Itlog. Nangisnak mo ko ganyan ng itlog ba? Luto na rin. Huwag mo ko kay ba? Manuho mo ko luto sila. Baki og uwang ko no. Si Undoy bawa na yung hapit dari kay nagdali kay naghuwat ang isang mga kauban dito sa ila kay manuho na po ko no nangadik na ba sila sig panuho. Nawa na lang po kong invite ni Jaja. Dara ba dahil sinugbang kuan. Atay mo siguro na. Kuan mo dyan kakuan. Sagdiraman. Ugma na lang po ba sinay masalin di ay makakaan ka po sa salin. Harvest? Di uy, ning palit ni ganina. Tsa, grabe mo nis. Nanay, ka. Naong dinis na itlog pugo. Sawa na, sangoya pa sundoy na ino. Sige da.
Dara day mo itlog puko. Hani palit pito may ginas farm ganina. Ay, malagiri. Kunik adyo. Ayaw mo. Di kay bago pala gining initlog. Bago pang initlog. Anam. Kasag asin. Di kay bago pa man pa silang naghandos. Handos pa silang supplier. Ang samrip yan, dos. Napon sila supplier. Supplier. Buing na nabali sila supplier sa kanang malinja bitaw quick. Huwag man na maog. Kumbate. Kasi ni farm nila. Farm ni igagaw ni Indoy tanawatir. Sangit sa bagagang kukutir sa kita. Last part na. Ano nila magikuha ka nga naman. Nasangit magod pagbira na sa bag. Lisod lagi yung taas ko pa magkasangit-sangit. At inin. Tatanga. Paniti po kong apil dang. Lisod panitan kay init pa man eh. Pag ka na. Huwag man na maog. Maupak man yan. Di, maupak ni ko. Ingani ko ng bag-upang initlog. Di sinugbang atay. Nagbaboy. Awa, maadyo ra dito po gada ako kay sinanay. Murag na og itlog pugo. Ikaw, bi kumakain ka ng itlog pugo. Bi, ito yung quick eh. Daw na. Panihapo na mo la. Ay, mag-alcohol ka muna. Maghugas ng kamay. Magtarong di mo pangaon ay. Maghukad ay. Magdungan di tagpangaon. Nga naman na sige naman panungkab ng asawa kasi batasan. Asa? Mau ka na na. Si panghuot. Giya, tinawag ko. Hilaw si mo ko na. Sige na, paghukad na mo kay arong mga antagdangan. Eh, hilaw pa man eh. Ugba na po. Ne. Kay, ugba na lang. Siba, mga pusa na. Mura lagi mo na itlog pugog mga tao dari. Uy, liksinan sa man ito na yung buhok liksi. Mura man yung tao na yung kuha, noodles. Arang, kaigat. Sige to kay buros na pod. Batasan. Mami. Ano si pahit-pahit ay bigay buhok ang karne. No, papijang-picture kay giuwagan na po ni daka na directed sana tali anak na legend eh. Nagsuso ng hubag na. Iring. Anak pa dyan natog srip. Uy, batasan. Sayor? Uy, nando kay, mga mag-anak mo. Uy, nando. Kasama mo tulong-tulong. Kaganak diya. Baw. Araw man ka, laagan magubirjag. Di, gitang anak na mag ihas kan na gitang anak. Huh! Magputos na pa sa tang perfume. From the perfume, guys, na tayo order karon. Hi day ko ni Mama Victoriana Amura. Sige ko nagtanaw sa vlog. Thank you kaadyo, Mother Victoriana Amura. Try ko. 4, 5, 6. Magpako karon sa ahuan. Ipadaog ma sa rider kay arong ready na ugma. Kapoy ko sa mga duwa sa kuan. Sa amin din na may plan sa dari. Ikapoy ko sa mga duwa ganina sa fellowship na nakita gang balik ko lang. Niguman sa dari. Ning kamot yung taon tadani kay maadyo na lang po di makadugang-dugang to sa mga 50 pesos. Okay na kaadyo na additional na makatigom-tigom na po para sa kuan ni tatay transplant. Hi guys, so sa wakas naman raga jugog pamotos hang mga perfume nga gibaligja. Ready na to sa pick up ugma sa taga JNT kay JNT may hang gipili nga courier bitawag na basta kanang tigkuha bitaw og mga product nga ibaligja ipadas laing lugar. So maghinlo ko sa naong ako bitaw guys di naman ko ganahan ngilamos. Dadi na ko magbasa-basa bahala pud bitaw pa mo sa imo. Hagaan ako manghilamos ang naong. So magpasalamat jud ko nga na ako ingani. Pasalamat ko sa naghatag daan ni si ate. Ganahan ko kay pwede na kong di manghilamos. Narang ipunas na may nagngarong ngagikan ko sa mga kapoy bito nga adlaw. So, limpyo dyan si Zakay do. Lami si Zakay, lami gitsang kuan ba? Tissue may siguro tawag doon eh. Lami kay baga. Alas 8:14 na sa gabi guys. So, good night ako ninyo. Magkita naman taog mapuhon. Bye-bye! Good night! Ug salamat sa mga ning like ug ning subscribe. God bless! Bye! Makapaway na gadyo ko. Ako dyan kang adlaw, Noy. Galim.